Asa man day kagabi, Brad? Sudan lagi Brad. Simba yogi kan. Baktas ni ko na sakay man ko ana may motor. Mo nang Nga, amang gani agi. EJ, gabi ka hadlok. May mga sugadlok man dira. Na, baktas ni ko no chis biya. Sugod. May gani, mapugay nagitaan dira. Na. Kita ito kapre lagi balibuon. Tiil pa imo kadako kayo. Hindi niya aman ni mo dapat nakitaan pod. Dito sa nay manggahan mo dako. May gani, wakag yun sa. Tigi ko to, wala wambod ko gyud sa. Pero kulbaan ko. Ano kid siya? Hindi ako po ka nagdagan-dagan. Dadali baktas. Adlok ato nga mo pud lagi. Sabi ka adlok ko kayo to eh. Ang ginamo gid. Ito pag nga ako, sabi po nga nakuha na to eh. Silingan na, namin nakitaan. Sabi na dahil. Kana kung wait lady. Dati. Ito, maluan na yun. Inuwan nga sa bukton. Sabi ninyo, lugar ang puyo ni Mahay. Huwag yun ko kita ba? Kanang mga wet lady nyo na. Stili mga tinog, di pang bulbul. Ang mga madlok na mo. Mga kuhan lagi pre. Lo. Ito tigaon man dai.